Karong humana ang franchise consolidation sa mga public utility vehicles. Makonsidera na matud pa nga kolorum ang mga unconsolidated PUV operators sugod sa ikaduhang semana karong bulana. Atong sano ng detalye na ini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sa Arabisa na humana ni atong April 30 ang deadline sa franchise consolidation sa PUV nga nagadagan sa nagkadaiyang lugar sa nasod gihatagan sa gobyerno partikular sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board og 15 days na grace period ang mga unconsolidated PUV operators nga makapag-consolidate na. Hinuon sa ikaduhang semana sa bulan sa Mayo magpatuman na gayud og dakop sa mga nagadagan pa apan wala nakapag-consolidate. Dinhi sa Davao City walay pahigayon nga consolidation sanglit Davao Bus Project ang ipatuman nga modernization program sa syudad. Duha ka adlaw human ang deadline sa franchise consolidation sa LTFRB sa mga public utility vehicles. Walay gilusad nga anti-colorum operation ang LTFRB 10 tungod sa gihatag nga 15 days nga grace period sa LTFRB aron matubag ang show cause order sa mga individual operator nga wala misalmot sa franchise consolidation. May 1 hanggang May 15, they can still ply their route, pero pagkatapos ng 15, we will be conducting anti-colorum operation. Hinoon sumala sa datos sa LTFRB 10 nga 99% na sa mga prangkisa sa PUJ sa tibuok rehiyon ang na-consolidate na. Gani daghan kuno kanila ang mihabol sa mismong deadline niadtong April 30. Dili sab kuno mabalaka ang publiko tungod dili na makabalda pa sa dagan sa transportasyon ang nahibiling 1% o gibana-bana ang dili moubos sa 50 ka mga PUJ nga wala miapil sa franchise consolidation. I do presume na ang magiging rason dyan is hindi sila nag-consolidate because ayaw na nilang tumuloy sa transport business. So para din mabigyan sila ng to afford them due process, so we will issue a show cause order. Sa Davao City, gipasabot sa LTFRB 11 nga walay labot ang syudad sa PUV consolidation, sanglit Davao Bus Project ang ipatuman sa syudad. Ang kining Davao City, sir, they are not required to be a cooperative or a corporation. No? Walay deadline nga set for Davao City that would be depending on the implementation of the said program. Ang Davao Bus Project mao'y bersyon sa PUV modernization program sa syudad diin mga modernong bus ang anam-anam nga mopuli sa mga PUJ sa syudad sugod tuig 2025. Sobra libo nga bus ang laumang mobiyahe sa 29 ka rutas sa syudad. Hinoon sa mga lugar gawas sa Davao City, taas ang consolidation rate din 88% sa mga PUJ ug 93% sa UV units. Apan gibabagan sa grupong Piston Southern Mindanao ang PUV modernization kay mao daw ang mupatay sa panginabuhian sa daghang jeepney drivers. Problema na puta diya sa mga commuters, ma-cope up ba sa mga bus karon ngayon lang gina-deploy nga pipilar man nakabus. Kita man nato nga dili pa well prepared. Sa tala sa LTFRB Region 9, 86.21% na ang nagpa-consolidate sa tibuok rehiyon. Sa Zamboanga City, anaan nasab sa 75% na ang nagpa-consolidate. Hinoon sumala sa LTFRB, dili nila pasagdan ang ubang mga driver nga ma-displace tungod sa PUV modernization program. Enough equity subsidy na binibigyan ng gobyerno. Kaya dapat mag-consolidate yung mga lahat ng mga cooperative para naman yung cooperative mismo sila ang makipag-deal sa mga bangko. Mga drivers naman na allegedly madi-displace, mayroon naman mga programa ang gobyerno na ginagawa ngayon. Example yung mga entrepreneur program. Sara, gikonsidera na matud pa nga revoked na ang prangkisa sa mga public utility vehicles nga wala nagpa-consolidate. Samtang maghulat matud pa ang mga regional offices sa LTFRB sa sunod nga mga lakang ipatuman human sa gihatag nga 15 days nga grace period. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.